Dul-an 600 ka mga banay mihikling sa evacuation center human gibaha ang ilang lugar sa Agusan del Norte, epekto gihapon sa Bagyong Dante. Samtang laing LPA nakasunod na sa PAR. Ani ang detalye? Kuha kini nga video sa sakahubog nga lalaki nga bot untang motabok sa nakaguros nga tubig baha sa Kabadbaran River sa Kabadbaran City, Agusan del Norte. Girescue siya sa kapulisan tungod dili magpapugong nga motabok. Ri mo kaon ta. Dito to ha masig. Diri ko. Paminaw sir, paminaw. Sa laing kuha sa video, migamit na og PC ang kapulisan aron magamit sa katawan sa pagtabok sa sapa. Gani, ilang giadtuan ang mga balay nga gilunupan sa mga lugar sa barangay Puting Bato ug barangay Kalibunan. Giusaw sa nila ang kabalayan sa pamasing doon na pa'y nabiling residente nga wala pa makahiklin. Martes sa hapon, base sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, miabot sa 560 ka mga banay ang temporaryong ibutang sa evacuation centers sa Kabadbaran City. Gilaw nagpadalaw ayuda ang lokal nga kagamhanan sa mga apektado. Sa karon, hinay-hina nang namalik sa ilang mga balay ang ubang residente. Human sa Bagyong Dante, laing low pressure area ang misulod na sa Philippine Area of Responsibility kaganihang kadlawon. Anaa kini sa 1,135 kilometers sa sidlakan sa Southern Luzon. Bisan wala pa kini direktang epekto sa Mindanao, apan posibleng ulanon gihapon ang mga lugar sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga ug Davao Region, epekto sa localized thunderstorms. Padayon paghihapon nga adunay masinati nga patak-patak or kalit mga pagulan labi na sa mga bukin nga dapit sa hapon or sayo sa gabi. Masinati kini tibok dapit sa Mindanao, epekto sa localized thunderstorms. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.